Dagan ka! Bunal! Bugo to San Remio. Garbol na nagpabilin eh. Garbol na nagdoon. 22 km. Survive. May hapon yung tanan diha mga ga. Another day, another life, another blessing ang sa tanan. Karon ang ika-85 nga adlaw sa atong 100 day running challenge. Gamay na lang jud kayo mga ga. 15 na lang ka adlaw ang kulang. Makumpleto na ang atong 100 day running challenge, no? Kung imo siyang hunahon mga ga, taas kay ang 100 day running challenge, no? Pero karon na-realize ako mga ga, no? Bisag unsa pa nakataas, bisag unsa pa nakalayo, bisag unsa pa nakalisod, no? Kung hinahinayan lang gid nimo, maanam-anam, mag-anam juga ka duol, no? Sama sa atong journey dire sa atong 100 day running challenge. Kasi may magtuo nga makabot kog 85 days, no? Sa atong sigig dagan kada adlaw, namatay mga absent nga adlaw pod. Sa atong sigig padayon na anam-anam, happy na kita mahuman. Kung nasa kay goal nga ganahan makabot mga ga, layo man na or lisod man na, padayon lang, no? Unya sugdi na karon dayon. Kay para maganam ta og kaduol sa ato ang goal. So dito maglangay, dagan na ta. Napuling ko sa kong buhok. Oh, pom ko. Ado na ta, dagan na ta. Let's go. Kaya na ro bugi oy. Okay, building ko. Mapagita mo man. Magkaroon oras sa mas 30 naman. Sige ta, mga oras na oras sa pala. Ako bana-bana bugi, mga abot na dito. Alas 6 ay. Alas 6 kapin. May sagkaw no. Abot kita tayo alas 5, uwa ka naglangay-langay. Yak. May bagong upi, no? Buy one take one. Mura mag nagkuhan bigas barangay kay. Yung bagyo. Sugatan na mo. Nag-green coat tanan. Gato ng bagyo. Pana. Sakit na mo tuhod. One hood. Muwar na yung singot. Ang tuhod. 2.4 kilometers. Layo-layo pa gini. Naguhan na diri kanina mga bro. Yata ka. Basta ang kalsada. Gani kay wala na itong naabdi ang uwan. Kaya hinahinay itong dagan. Bitaw no? Ito yung ito nga malangay mi. Para di ni kabot sa uwan. Kani nga dagan ako karon mga gamurag. Mao nag-GP nakalayo gid. Ambot lang mahuman magni namo. Wag di pa da. Sakay. Why this? Karon nga ruta na mga gano kay bugo to San Remio. Suway tag balhin og lugar. Ikan sa atong lugar. Padung sa laing lugar. Saro di maglaing lawas. Doon lang ako mga ga. Hapit na ang welcome to San Remedyo. Sa hinay nga ginod mga ga. Nabot ang ilig San Remedyo, no? Touchdown San Remedyo. Lakaw sa mga kamay. Recover. Ina na tubig boss. Dagat boss, ada nga dagat boss. Kumusta ang dagan boss? Picture sa medali kay sakit ang tail. Mga kamera boss, kay mura gwapo yung kamera boss. We're back on track. Danau City, Liwama. Danau Dakit. Pukari Sweet. Baka naman, Pukari Sweet. Apoy. 15 kilometers mga ga. Nabit na naman mong last nga. Pinakataas nga dagan. Stop over sa ni. Kawan sa niyo. Gapul niya. Muchucho ko. Boss na wala boss. Ang lawas balibad na. Garbol na nagpabilin eh. Garbol na nagdoon. Kaya ikaw na, garbol na ikaw. Palaban nagtamis. Muna na yung part nga magbungol-bungol na ta. Mga rating ugay. Boss! Kondisyonis. Doon na lang. Gamay na lang Jun. Dagan ka. Bunal. Ikaw ko na bunalan. Bisa pagbunalan. Huwag di na may dagan. Pero, tiwas lang yun ako. Gamay na lang ko. Papas na garbo. Nagpabili na nino. Ang garab na lang. Gamay na lang dyan kay kuwang mga ga. Mauli na mi. Makakaon na gimig bahaw. Purot ng bahaw. Kaya bahaw rin. Pero nakuha rin naman mong goal. 21 kilometers. Human na gid. Pwede na gurumay pahuway eh. Pogi! Grabe gimong po mga salsaday. 22 km. Survive. Ayaw, ayaw. Are ka, bagbuwag ka. Sunod na po. Bye. Kung imong hunaon ng 21 km mga ga, layo gid siya no. Murag kapoy siya, murag imposible nga mahuman nimo. Lisod gid siya kung imong hunaon. Pero sama ra sa kong gingon, bisag unsa pa nakalisod, bisag unsa pa nakalayo, bisag unsa pa naka struggle, kung imo lang yung sugdan unya, imong i-try imong best nga mahuman nimo na siya. Maganam-anam, mahuman gid nimo no. Hangtod sa sunod kayon, hangtod sa sunod natong vlog, padayon mo sa pagsuporta. Ganoy TV, Anoy out, Bunal. See you.